Mga kaigalan ug mga kaigsunan, kumusta kamong tanan sa pangalan sa pagtulunan o relihiyon nga PEDM kun Philippine Association Divine Master Holy Spirit Incorporated. Kinasingkasing kami nga magdapit kaninyo sa pagpamati nining usa ka takna nga tulumanon ang timbre sa Espiritu Santo alang sa kaluwasan sa tao. O kini ang inyong alagad sa ganginan, Evangelista Brother Hermogenes Macarayo, magapanghinaot nga ana kamo sa inyong nahimutangan o nakalantaw kamo sa inyong mga screen, di naglantaw sa PDM Universal sa YouTube o gingon man naglantaw sa Facebook sa programa sa PDM ang timbre sa Espiritu Santo alang sa kaluwasan sa tao. O kami magapanghinaot nga ang panalangin ni Master iya nga ipaabot dias tagsa-tagsa ninyo ka mga kagalingon, hatagan kamo niya sa kapiskay, kabaskog sa inyong mga panglawas, labaw tanan sa pagkamadasigon sa inyong mga tagsa-tagsa ka mga panghuna-huna. Aron sa ingon ni ana hapsay ang inyong pagtimbang-timbang sa mga kamaturan nga among ihatodya kaninyo. Mga kamaturan nga puro lamang mga nakasulat sa Biblia ug kun may mga basahon man nga mga referensya nga mabasa namo kana dili aron supakon ang Biblia. O kini nga tulumanon ang timbre sa Espiritu Santo alang sa kaluwasan. Mabati kini dinhi sa Power Radio sa matag Sabado kita magsugod sa 5 lungtad hangtod sa lasay sa sayong kagabhion. O sa Kidapawan mabati usab ang programa sa PEDM ang timbre sa Espiritu Santo alang sa kaluwasan sa tao sa oras sa 5 lungtad hangtod sa lasay sa kagabhion matag Domingo kana sa hapon o sayong kagabhion. Og nini kayo nagkaroon ikauban pa nato ang uban pa nga mga ministro sa PEDM. Kinusab si Brother Danilo Nakwa. Kamusta ka ninyo mga kahigalaan o kigsunan? Kinusab si Brother Romy Rama Kamus. Katabayayong yung karon sa pagkatod kanino sa maturan, haron makapapadangat sa tao ngadto sa kaluwasan. O karon magpaila pa ang uban pang mga ministro. Kumusta mga kahigalaan o maigsunan? Kinyong alagad sa kanginan, Evangelista Yusril Macarayo. O karon ihatag ko kamo sa usa pagka ministro. Kumusta ka mga kaigalalog mga kaigsunan sa ngalang pagtulon ang PEDM kinyong alagad sa kahanginan Evangelista Brother John Rel Malinaw isa sa makig-uban karon sa pagtuon sa kamatuoran nga gipasikad sa Biblia. O karon ibalik ko kamo kang Brad Macarayo aron sa hisgot sa tema. Sa dili pa ta moadto sa unahan atong ginapangumusta ang atong legal counsel si Attorney Pampilo Agbong. Attorney, mayong hapon kanimo dia. O nining higayon na karon sa dili patapod moadto gyud pod sa unahan mga pahibalo sab nga hapit na ang komperensya sab karong bulan sa Marso sa ulog pod ta sa adlaw na tawhan Princess Angel Liberty sa Pitsa 9 ug Pitsa 10 o moabot na sab ang mga kaigsuonan gikan sa mga nagkalain-lain nga mga dapit o nining higayon na karon ang atong pagahisgutan ang kabahin mahitungod sa dagan sa atong panahon, labi na unsay mahitabo sa kalibutan. Ang unsa pod ang tinguha sa Dios alang sa mga tao ug ang tinguha sa Dios nga ang tanang mga tao maluwas ug makadangat sa pag-alagad diha sa Espiritu Santo ug matimbrihan sa timbre sa Espiritu Santo. Kanang timbriha para sa kaluwasan mauna ng anaa diya sa makita ninyo sa screen. Kumulantaw mo sa YouTube sa PEDM Universal nga programa o ingon man sa Facebook nga makita ninyo ang timbre sa Espiritu Santo alang sa kaluwasan sa tao. Pero brad ani ang PEDM ba kini rehistrado ba ni sa gobyerno sa Pilipinas brad Dani? O rehistrado gini Brad Macarayo. O sa makausap pa at ipabulo sa mga atong mga televiewers, sa mga listeners, nga aron masayran sa tanan nga pinaagi nini nga ang mga membro sa incorporators o sa mga uban pang opisyalis nagpamatuod og nagapahayag una sa pagtukod nini sa nga ang katuyuan sa pagtukod nining kapunungan mao ang una pagpakailap sa pagsalig diha sa Espiritu Santo nga nagpakatao o sa espirituhanong pagtulunan sa pagkamatinuoron, pagkamaunungon, pagkamatinudanon o pagkamalulot. O sa ikaduha, paghupay o pagpagaan sa tawhanong kasakit pinagi sa pagtambal espiritual sa medical o dental nga pamagi ngadto sa mga nagkinahanglan o sa pagbuhat o paggamiton mahitungod sa kahimtang sa baba gikan sa mga dentist pinagi sa mga pagbansay
o pagmugna og mga sangang buhatan o misyon kutob sa matukod. Unya, ang usa sa importante ni nga qualification nga mahimo kang sakop sa BD mo kani sa Article 10, Paragraph 4, adunay maayong baruganan diha sa katilingban ug nagbaton sa kinaiya sa pagkangay ug pagsinabtanay sa ubang mga reliyon. O kining PADM, Philippine Association Divine Master Holy Spirit Incorporated, natukod kani adtong December 29, 2023 o narehistro sa kagamhanan sa Securities and Exchange Commission sa numero 2024-0301-40032-03 kaniadtong Marso 6 sa tuig 2024. Busa kana nga rehistrado kini ngano nga kanunay namo nang gisgutan sa programa mga kaigalan ug mga kaigsuonan nga kining PDM ug ang iyang meaning Philippine Association Divine Master Holy Spirit Incorporated rehistrado sa gobyerno nana nga sistema. Kung aduna may mususi bradani bahin sa doktrina sa PDM o makikita sila nato asa ba nila kita ikita bradani ang sentro nga nahimutangan ining ato kining natukod nga PDM. Module sila sa atong main office sa atong PADM Village dito sa Puro 4 sa Barangay Danao, Hasaan, Misamis Oriental. Mao kana angangay nilang atuon kung buot sila makigsusi sa atong pagtulunan. Busa yung ana nga sistema. Kung naminaw kamo muna nga gipahibalo na mo na kung radyo lang kamo naminaw. Pero kung tanaw ninyo sa Facebook o tanaw ninyo sa PDM Universal sa YouTube, makita na ninyo ang kuano na ada sa ubos sa Philippine Association sa screen. Nay address. Nay address nasa ubos Philippine Association Divine Master Holy Spirit Incorporated. Makita niyo PDM Village, Puro 4 Danao, Hasaan, Misamis Oriental. So mao na siya mga kaigalaan og mga kaigsuonan. So ingon ni ana. So padayon na ta sa unahan nga ang ato ang mao nga masayra nato ang unsa ang tingwa sa Dios. Ang tingwa sa Dios mao nga ang tanang mga tawo maluwas og makadangat sa pag-alagad sa Espiritu Santo og matimbrihan sa timbre sa Espiritu Santo para sa kaluwasan. Atong susihon sa balaang kasulatan, Brother Romy, ato na ta, naabag yun sa balaang kasulatan nga ang Dios may tinguha gyud sa mga tao alang sa kaluwasan o sa tinguha niya o sa ba ka tao ang gitinguha niya nga maluwas, Brad Romy? Doon na gyud tinguha ang Dios nga ang tanan tao gyud muy maluwas dili kay isa lamang ka tao. Ato lang prubahan sa basa dinhi sa unang Timoteo sa iyang kapitulo 2 bersikulo 3 hangtod sa 4 nagiingon dinhi. Kini maoy maayo pagakahimutan sa pananaw sa Dios nga atong manuluwas nga nagatinguha nga ang tanang mga tao mga luwas unta ug managpakakabot sa kahibalo sa kamaturan. Busa ingon ni anak nga di kay usa lang ka tawo, daghang tawo, tanan tawo gitinguha sa Dios pero kun ang tanang tawo maluwas, Brad Jisrael, Brad Romy, Brad Junril, kung tanang tawo maluwas nganong tinguhaon pa man sa Dios nga ang tanang tawo maluwas. Doon na gidili makadangat sa kaluwasan. Mao nay atong susihon karon kung asa dapita gyud makaplagan sa tao ang kaluwasan. Niining atong panahon karon. Labi na sa padangaton sa kalibutan nga nagatubang nata sa nanatas makuyaw nga dagan sa panahon. Padulong na gyud ta sa gipanagna sa balaang kasulatan nga sangkuanan sa tao. Ngani dunay panawagan ang Dios. Sa panawagan niya dili kay usa lang kadapit tibuok kalibutan ang panawagan sa Dios sa mga tao. Unsay prueba ni ana Brad Junril? Ato lang pagabasahon Brad Macarayo no ang basahon nga gamito nato ang pulong sa Dios diri sa Salmo kapitulo 49 bersikulo 1 hangtod sa Dios. Hangtod sa 2. Rather. Pamati kamo tanang mga katawhan nga nagapuyo dinhi sa kalibutan, dungganon o dili, adunahan man o kabos. Mao kana Brad Macarayo. Musangko magita sa panawagan sa Dios. Busa mga kaigalaan ug mga kaigsunan ingon ana ang sistema nga ang tanang tao musangko gid ta sa panawagan sa Dios ug sa tinguha sa Dios nga ang tanang mga tao maluwas. Ingon ni ana nga sistema sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Og ang bahin sa kaluwasan nga tinguha sa Dios ug panawagan sa Dios kana gisulat na. Ngano nga siya nanawagan tungod kay dunay dakong sa gubangon ang tao nga kun dili makabantay ang tao di gyud ka makaambit sa kaluwasan. Dili gyud ka makadangat sa kaluwasan. Ingon ni ana ang atong masusi karon nga naa sa Biblia. Iplastar sa nato. Bahin sa kaluwasan nakasulat na nga naa diha nga ang tingwa sa Dios nga ang tanang tao maluwas.
o gisulti na pudaan sa panawagan sa Dios nga ang mga nakasulat tanan nga gikudlit din gibutangag tulpok, kanang tulpok nagpasabot gibutangag tulpok mura bag kana magbuhat kag sulat. Unya butangan maginiyo nag period ug mahumana. Tulpokan nimo pasabot humana. Ang imong mga gipang butang diha nga naa sa unsay imong gipahibalo sa sulat gibutangag tulpok diha ra kutob. Ang gikudlit nga tanan nga nias Biblia kana tumanon pag-abot sa panahon nga gitulpukan. Mao nang gisgutan sa Dios unsay prueba ni ana Brad Jezreel. Niya Brad Makarayo atong basahon nga wala gyud pagasayloan sa mga naisulat sa Biblia Brad Makarayo. Niya atong basahon diri sa nakasulat sa Mateo kapitulo 5 bersikulo 18 gingon, kaysa pagkatinuod sultihan ko kamo nga samtang nagaluntad pa ang langit ug ang yuta walay pagapasayloan sa kasuguan bisan usa lamang kakudlit o usa katulpok nini hangtod ang tanan matuman. Busa walay pagasayloan bisan usa ka sa kasuguan bisan usa na lang kakudlit o usa katulpok niini hangtod ang tanan matuman. Tanan nga gikudlit, bot gipasabot ba? Tanan nga gisulat. Gibutangag tulpok nga diha ra kutob, musangko gid ta sa gitulpukan. Unsa nang tulpok? Katumanan sa nakasulat sa balaang kasulatan. Unsa nang mga tumanon nga nakasulat diha sa kasulatan nga walay pagasayloan. Mao na bitaw nang ang Dios dunay panawagan sa tanang mga tao sa tibuok kalibutan. Usa na ang panawagan, ang tanang mga tao maluwas unta. Ngano? Tungod kay may dakong sa gubangon nga gisulti na daan sa atong Ginoong Kristo og kana gikudlit diya sa Biblia. Gisulat diya sa Biblia, gibutangag tulpok unsa na? Musangko tas dakong kasakitan nga ang ingon wa pa mahitabo sukad sa pagkatukod sa kalibutan. Unsay prueba ni ana Brad Rumi? Ang prueba niya na Brad Makarayo ni adini atong mabasa sa Mateo sa iyang kapitulo 24 bersikulo 21. Kay unya moabot ang dakong kasakitan nga ang ingon wala pa mahitabo sukad sa sinugdan sa kalibutan hantod karon og dili na mahitabo pa. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan gitin-aw na nga dunay panawagan sa Dios ang tanang mga tao maluwas. Tibuok kalibutan panawagan na. Unya gisulti sa atong Ginoong Kristo nga ang tanang gisulat tumanon way masayloan. Buti pasabot walay gisulat nga dili matuman. Kung ang tanan matuman unsa na ang gipasidaan sa atong Ginoong Kristo, muabot ang dakong kasakitan diri sa kalibutan nga ang ingon wa pa mahitabo sukad sa pagkatukod sa kalibutan. Gikan kang Adan hangtod ni abot si Noe. Naa naman na mabasa sa Biblia bisan sa mga elementary gitudlo man na sa theology nga naa diya bahin sa kasaysayan panahon ni Noe. So naa diya nga makita diya kana siya naay nahitabo nga dakong kasakitan tibuok kalibutan nga ang naluwas niya atong panahon lata sa tubig. Mao lamang si Noe ug ang iyang mga anak ug ang iyang asawa ug ang mga asawa sa iyang mga anak. Gitudlo na sa theology. Bisan asa nga tulunghaan kana kumuna siya nga hisgutan sa nagtudlo para nga matisok sa hunahuna sa mga kabataan nga nagtungha. Din unsay gidangatan sa pinasugdan sa kalibutan. Na. Pero katong nahitabo kung kuyaw man hunahunaon, kung malisang naman ta sa mga nailunop, naay mga baha, naay mga kusog kaayong pagbagyo, malisang naman ta na unsa nakakuyaw tong panahon ni Noe? Nga ang kaluwasan atong panahon na, arkara ni atong panahon na. So, mas dako paning palaabuton, kay matod pa huwa paning mahitabo, sukad sa pagkatukod sa kalibutan, pero may gisulti atong Jesucristo. Kung mahitabo na, di na ni mahitabo pag-usap. Naay nagpaluyuan ng rason. Kay nga naman, gihukman na. Gisilutan na. Panahon sa lunop. Ang sistema, nagisguta panahon ni Noe. Pero mugawas man na sa unahan sa atong topic karon. Na, pag human ni atong panahona, gikan sa paghukom sa Dios, nahitabo na po mo atubang na po dakong kasakitan. Pero kung mahitabo na kuno ning dakong kasakitan, di na po ni mahitabo pag-usab. Sa ato pa dunay nagpaluyong misteryo ani. Nga naa gyud nakasulat sa Biblia nga mauna karon ang importante nga atong hisgutan niining topic niining atong programa karon. So ato nang susiho. Sa dili pa mahitabo anam-anamo nato ni. Sa dili pa mahitabo ang dakong kasakitan nga moabot diri sa kalibutan.
Kita ra bagyod. Kayo tanawa ang atong Kristo mo ay nagsulti, ang mga apostoles wala na. Pero tanawa gani, di ba ni ata karon sa ato pa posible nga kita mangandam tungod kay posible niining ato karon pagkinabuhi. Dinhi sa ibabaw sa naong sayuta. Posible nga sa ato kana mahitabo. Ha? Busa ang ato pagpangandam. Kami pud isip mga ministro sa dapit sa Espiritu Santo na Philippine Association Divine Master Holy Spirit Incorporated, mga ministro mi sa Holy Spirit. Divine Master Holy Spirit. Na. So, kami gumikan nga naan. Kung unsa man, ang naa sa Biblia bahin sa bulwaton sa Espiritu Santo, responsibilidad na muna nga mga ministro sa PEDM sa pagpahibalo. Busa kung doon na may mga kasikas, nga doon ay mga istorya, bahin diri nga gipangbato diri sa PEDM, di namo na tagaan og pagtagad. Ang amuan nakatuto kami sa among trabaho, kay basin pag-abot sa panahon, martilyuhon kami, nga moabot ang panahon nganong wala mapasiran itudo ang mga tao. Nganong nigtutok malang mo sa mga isyo nga gibato diha sa inyo, di na lang namo natagaan pagtagad. Kay ngano kumo naman na, kay walay baruganan nga dili kahilabtan sa uban nga dili nimo kauban. So inana na busa ang ato wala na ipadaplin ta na. Wala ka focus ta. So bradani, sa dili pa moabot ang dakong katalagman bradani, dakong kasakitan nga wa pa may tabo sukad sa kalibutan. Unsa ang masinatian sa tao nga gipasidaan sa atong Ginoong Kristo daan bradani? Mga in between mga troubles ug mga kasakit mo sa atong basahon ang pahayag ni Kristo dinhi sa Mateo kapitulo 24 versikulo 6 hangtod sa 8. Og makadungog kamo og mga gubat og mga dungog-dungog may tungod sa gubat. Pagbantay kamo nga dili kamo makuyawan kay kinahanglan gayud kini nga mahitabo. Apan dili pa kini mao ang katapusan. Kay managubat ang nasod batok nasod ug ang gingharian batok sa gingharian ug mahitabo ang mga gutom ug mga linog sa nagkalain-laing mga dapit. Kining tanan mao la may sinugdanan sa mga kasakit. Busa nagpasidaan na sa di pa maabot ang katuang hilabihan nga kadako na gyud nga katalagman nga mao ni katapusan. Aduna pay mas tinati ang tao nga mga in between nga mga problema, gubat nasod batok nasod, nya hinabo ang mga gutom sa nagkalain mga dapit. Nya mga linog, uguban pang mga katalagman nga mahitabo sa kalibutan, sa di pa mahitabo ang dakong kasakit. Busa bradani nga sinatian na nato na ining atong panahon, makita nato sa Facebook, sa YouTube, balita sa television, mabati nato sa radio station. Nga naadya nga mga nakanang gisulti sa atong Ginoong Kristo nga hitabo na. So, bahin sa mga maunay sinugdanan sa dakong kasakitan. Buti pa sabot nga kun naa na nato na sinatian, wala na tay kumpiyansa. Ang ato ana ta sa pagpangandam. Niya ta. Nga lagi yun niya, gospel na makarayo. Dinagin lang nga, tubag-tubag pa sa mga debate. Kaya unsa may mahimo na to, unsa may ani na to, unsa makuha na to, magsitubag-tubag. Unya, maabot kalit ng katapusan, o takandam. Bisan pa, bradani, og doon ay mga mamugos na to, nga muni, nga makig-discuss yun. Bahala na sila, di na problema na to. Agi na ta ana, bradani. Agi na ta ana, human na ta ana, wala na. Daghan ng mga listeners nga nasayod ana, nga kita nasayod, diin kita nagprogram. Sukad pa sa unang panahon, busa dili na nato na siya tagaag pagtagad. Kay ngano si kinsa man sila nga atong tagaag pagtagad. Mao na, pati panahon na para nila. Granting nga kita mutubag sa mga isyo. Ang problema karon mao ni human sa pagtinubag ang isyo. Doon na nabay magpamiyembro nato sa usa kay nakasabot ta kay gidiscuss ta. Mao gani. Ang tubag nga mao ra. Unsa may makaluwasan natong debate dili. Ang atong pangandaman kaning pulong sa Dios gihatag. Mao na, diha na mo na giingon nga dili kay sa istorya lang. Mo na giingon nga kun dili ang katong atong gikuan nga paghuman anak karon sa kuan anak nga dunay atong ikapamatuod. Pare karon sa bulwaton sa Espiritu Santo bisan ko matas unahan anak. Niya atos ang iplastar. Plastar ta sani. Ang kalibutan mga kahigalaan ug mga kaigsunan. Niagi na ang gihukom sa Dios ani og matubang patah dunay duha. Dunay duha gyud nga pinakakuyaw kini nga hukom. Ang usa miagi na duna pagi pinakakuyaw. Nga kato tapuson man dito ang kuan dito katong panahon ni Noe. Mao tong makasulod sa arka mao ray maluwas pero hukom man to. Muna ang tibuok kalibutan pag muhukom ang Dios God, tibuok kalibutan mailalo man Gus hukom. Unsay prueba ni ana Brad Junrel? Atong pagabasahon lang Brad Makarayo ang Roma kapitulo 3 bersikulo 19. Karon nahibalo na kita nga bisan unsay gisulti sa kasuguan kini gisulti ngadto sa mga anaa sa ilalom sa kasuguan aron ang matag usa ka baba masapungan ug aron ang tibuok kalibutan mahisakop ilalom sa paghukom sa Dios. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan,
ang tibuok kalibutan mailalom sa paghukom sa Dios. Ug ang usa nga gipailalom ang tibuok kalibutan sa hukom sa Dios nga niadtong panahon na walay nakaikiyas, niadtong panahon na sa panahon sa paghukom sa Dios nga gipakanaog na diri sa ibabaw sa naong sayuta. Pagpuon niya sa mga tao nga dili niya matagaan sa kaluwasan. Tungod sa ilang pagkawalay pagtuo niadtong panahon na mauto ang lunop ug ang desisyon niya nga hukman niya ug ang kaluwasan nga gihatag sa Dios atong panahon na arka. Muna nga importante nga kung unsa ang ipakanaog sa Dios nga hukom, maghatag po siya glutsanan nga para ang tao maluwas. Niadto panahukman man niya pinaagig tubig. Agi pabuhat niya si Noe ug arka sa pruiba ni anak Brad Jezreel. Niya Brad Magarayon nitagad gid si Noe sa pasidaan ngadto sa kaniya sa Dios niya o gibuhat niyang arka aron maluwas yang panimalay. Niya atong basahon diri sa Hebrehanon kapitulo 11 bersikulo 7 giingon sa pagpahayag. Tungod sa pagtuo, si Noe sa napasidan-an siya sa Dios, mahitungod sa mga hitabo nga wala pa makita, mitagad sa pasidaan, ug iyang gibuhat ang arka alang sa pagluwas sa iyang panimalay. Tungod nini, ang kalibutan iyang gihukman sa silot, ug siya nahimong manununod sa pagkamatarong nga pinaagi sa pagtuo. Busa hukom ang gisgutan sa nakasulat sa Biblia. Unya iyang hukman ang kalibutan, si Noe gipasidan-an, gipabuhat og arka para maluwas iyang kaugalingon ug ang iyang panimalay. Unsay gibuhat ni Noe sa diha nga gisugo sa Dios? Gituman ang sugo para sa kaluwasan. Unsa to? Arka. Ngano? Ang hitabo lunop may gamiton sa Dios sa paghukom niadtong panahon. Unsay gibuhat ni Noe? Una, gidisiplina niya iyang kaugalingon. Unsa? Na? Si Noe usa ka magwawali, gisubay niya ang pagkamataro nga dili siya mahimong sa lawayon sa mga mata sa tao niadtong mga panahon. Giwali ni Noe ang iyang pagtuo, giwali ni Noe ang iyang pagkamatarong, giwali niya ang kaluwasan nga mong arka. Prueba. Pabor ko ang Biblia, basahon ko diri sa nakasulat sa 1 ika 2 Pedro 3 kapitulo 2 bersikulo 5. Kung ang karaang kalibutan wala kaloy sa Dios, bisan tuod giluwas niya si Noe nga magwawali sa pagkamatarong. Kauban sa 7 ka mga tao, sa diha nga gipalunupan niya katong kalibutan sa mga dili Dios nun. Una, si Noe, wala bulingi ang iyang pagkamagwawali. Sa mga mata sa Dios o sa mga mata sa tao, siya matarong ni adtong panahon na. Gipaningkamutan ni Noe nga siya matarong. Gipaningkamutan ni Noe nga iyang masangyaw, mapaybalo ang kaluwasan nga mong arka. Giwali niya ang arka nga mong kaluwasan, giwali niya ang pagkamatarong. Pero unsay gihimo sa mga tao? Wa mo tuo. Sa giwali ni Noe ang kaluwasan arka. Ang uban wala gatarong. Wala pud modawat sa pagtuong gitanyag ni Noe. Pagtuo nga hukman ang kalibutan ug ang kaluwasan arka. Nilingiw ang mga tao. Imbes kay paminawan, patalinghugan, wa dawata, ang resulta nangamatay sila pag-abot nga gipalunupan sa Dios ang kalibutan sa unang Pedro kapitulo 3 bersikulo 20. Mao na nay resulta sa mga pagwali ni adto mga panahon nga dili gatuuhan. Busa number 1, pagtarong, pagtuo, importante. Unsa pa? Bahin sa kaluwasan nga makadangat ka. Bulahan sila nga nakasulod sa arka nga nituo sa gipasidaan sa Dios. Og kato balang mga kaigalan ug mga kaigsuonan didto ra bakutob ang sa gumagon sa mga tao diri sa kalibutan ang tubag di ta magkumpiyansa mga kaigalan ug mga kaigsuonan. Kay may lain pang plano ang Dios. Gawa sa hukom ni adtong panahon na si Noe ug ang iyang pamilya mo rin nabilin 8 ka tawo ang naluwas panahon sa tubig, walay mga yuta. Dato miagi nga mga wali na to na may ato miagi Sabado, gisgutan na to ang kasaysayan sa panahon sa lunop. Walay yuta nga wala to maabot sa tubig, tanan gisalanapan bisag unsa ka habog sa bukid ni adto panahon gisalanapan pila ka maniko ang kahabugon ni adtong panahon na din nilapa sa ibabaw sa naong sa yuta, ang yuta nabilin abuhan ra king Noe ni adtong panahon na. Din tuwa gipabuhat sa saon na pagluto ni Noe ni adtong panahon na di siya buhat og abuhan sulod sa arka. Busa ang abuhan ni Noe na yuta, busa mao ra toy wala gid maabot sa tubig. Okay, di pa man uso ang gas atong una good bad. Magarayo. So, yuta gid ang nabilin diya sa arka ni Noe. More yuta naglutaw. Ang gibuhat ni Noe nga nagbilin gid gyapon siya og yuta nga dili gid maabot sa tubig. Kay mo di gamiton ang abuhan sa arka nana nga sistema. Pero kato siya bunga to sa pagtuman sa sugo sa Dios. Muna nga makita nimo ang Dios, grabe siya ka manggiluyon.
Kay og ang tanan tawo na lang gid pod adto Bisan bisan tuod gitinguha sa Dios nga maluwas ang tanang tao, magagahim gyud ulong ubang tao, busa wa gid maluwas. Oh, mao na ay resulta. Oh, na mao na siya. Mga kahigalan ug mga kaigsuonan. Nining panahon na karon. Atong pamalandungan, magkumpiyansa bata kay humana ang kastigo sa Dios sa kalibutan, nga gipuo ang mga tao nga iya nga dili niya luwason ni atong panahon na. Ang tubag di ta magkumpiyansa. Ngano? Atong Ginoong Hesukristo mismo mo'y nagsulti. Una, nanawagan ang Dios sa mga tao sa tibuok kalibutan. Dunay gisulti atong Ginoong ang tanang gisulat tumanon, walay pagasayloan. Gisulti sa atong Ginoong moabot ang dakong kasakitan ng ingon wa pa mahitabo sukad sa pagkatukod sa kalibutan. Na kung didto ra kutob ang hukom sa Dios, panahon ni Noe, nganong duna pa may dakong kasakitan nga palaabuton sa tao. Ug ngano man nga ang mga ilhanan sa dakong kasakitan, pag abot ana nasinatian man nato gubat sa mga nasod, walay kalinaw na mga kaigalan ug mga kaigsuonan, halos atong makita sa balita sa YouTube ug sa Facebook, makita nato nga halos wa nay kalinaw ang naa sa utok sa mga nagkalain-lain nga mga kanasuran nga hitso sila sa kahimanan sa mga kahimanan sa panggubat o sa panggubatan. Oh. So inana nga sistema. Kung doon namin kalinaw, pipila ra ka bulan, pipila ka tuig, sugod na pod. Gubat na pod. Inana ra. Pero usahay pod kung dunay linaw nga nasod pod, usahay pod mo padala man pod na sila sa ila po mga sundalo pod dunay nasod nga nagkuan kay. Nga mapil sa gubat. Kay nilabanay man na bradani. So ingon ana nga sistema busa nagpadulong na kita nga nasod batok nasod managubat nga di ta kinahanglan makuyawan kay kinahanglan gina mahitabo. Sa ato pa, kinahanglan mahitabo, di gina masayloan. Mao gina siya muna nga, sa dagan sa atong kinabuhi. Nga naa diha, mubuntag man, muhapon naman, mugabi, adlaw na pod, mga batian ginato ng gubat-gubat. No, inana nga sistema, busa puno ta sa pagpangandam, mga kaigalan ug mga kaigsuonan. Ha? Atong susihon sa balaang kasulatan nga doon na po'y pinakakuyaw, nga lain na sang plano sa Dios. Ngano nga kinilain na pong plano, wa pa mahitabo sukad sa kalibutan, pamugatan na to, atong pruibahan. Sa una sa panahon sa lunop, ang safety, katong mabuhi dias ilawom sa tubig. Kay lunop pa na. Pero kining dakong kasakitan, lain na pong plano sa Dios, apektado na, nga laglagon ang tanang mga tao pohon, laglagon ang mga tao, apektado na ang mabuhi sa tubig. Di na silutan sa Diyos ang sa mga tao pinagi sa tubig tungod kay karon panahon kung may buhaton sa Diyos, daghan namang maimbento ang tao. Subarino lanan, maluwas na ka. Mao na. Busa ingon ana nga sistema. Busa dili gid nato maapas ang mga plano sa Dios pero pribahan ta na. Brad Rome, asa ang gipasabot nato nga ang plano sa Dios niini karon nga ang paghukom sa tibuok kalibutan sa lain na pong plano kanang dakong kasakitan ang tanang mga tao laglagon mapuo bradani puuhon unya ang sistema ni ana Brad Rome apil na pod ang mga isda gani niya na apil na gyud Brad Macrayo ato lang pagbasahon ang pruiba dinhi sa nakasulat sa Soponias sa kapitulo 1 bersikulo 2 hangtod sa 3. Akong pagautoton sa hingpit gayod ang tanang mga butang gikan sa naong sa yuta nagaingon si Jehova. Akong pagautoton ang tao o ang mananap. Akong pagautoton ang mga langgam sa kalangitan o ang mga isda sa dagat o ang mga kapangdulanan sa mga dautan. O akong pagaputlon ang tao gikan sa naong sa yuta nagaingon si Jehova. Busa kung basahon kana sa ang pulong sa Dios sa Soponias 1 bersikulo 2 ug 3 ang pulong sa Dios gitawag na ng pagpuo ug paglaglag akong pagalaglagon sa ato pa puuhon laglagon apil na ang mga isda huna-huna mga kaigalan mga kaigsuonan kung pananglitan ni ato panahon na nag-abot na ang dagat nag-abot na ang kuan ato nag-abot na ang na may isda nga mabuhi sa tabang og parat nga nag-uba na ang katong nagsagol na ang tubig nga parat og tubig nga tabang. Naay mga mabuhi pero niini nga panahon na apil na apektado na ang mga isda niining panahon na. Do na ginagpaluyong misteryo niining panahon na unsa gid kahidangatan sa kalibutan. Ug asa gidapita unsa na puy kaluwasan na pud niining dakong kasakitan kaysa una katong lunop sa una arka man. Karon naa na puy nagi preparar pod ang Dios ani. Nga asa dapita maluwas ang tao nga mauna karoy itaniyag sa mga alagad sa Dios dining atong kapanahonan karon.
So atong susihon sa nakasulat sa Biblia. Bradani, kung makita nato sa Facebook, makita nato sa YouTube, Bradani. Labi na i-search nato ang bahin sa Intercontinental Ballistic Missile. Naay mo gawas, Bradani, nga dunay mga paagi, nga dunay buhaton kung depende sa makaabot ka sa kantidad nimo. Nga safety ka pag abot bisan pa og duol karaanang nadagpakan sa kanang Intercontinental Ballistic Missile. Pero Bradani, kung susihon ta ang balang kasulatan, may magasto bagyod nga kwarta sa mga pinakaadunahan nga makaabot gyud sa paggasto aron nga makalikay kanianang panahona. Bradani, do na bagi kataguan ang mga tao, Bradani, bisa pag mugasto sila pila ka bilyon, Bradani, nga didto sila mutago pag abot sa adlaw paghukom nga dakong kasakitan, Bradani. Okay, kay kung mga milyonaryo sila, bilyonaryo, pili mas sila magbuhat og underground bunkers, mga pila ka gatos ka pigigan sa yut, ibabaw sa yuta. Kunya, pwede po sila buhat mga sa outer space, magpaluta-luta sila, bali sila migo. Problema kay hasta ka na napitan, di magkaluwasan na sumala sa Biblia. Atong basahon ang nakasulat din sa Amos, sa iyang kapitulo 9, versikulo 2 ug 3. Bisan sila magakalot ngadto sa Sheol, gikan didto kuhaon sila sa akong kamot, ug bisan sa makakatkat sila ngadto sa langit, gikan didto yuyuron ko sila. Bisan sila magtago sa ilang kagalingon dito sa kinatumyan sa Carmelo, pangitaon ko sila, ug kuhaon ko sila gikan dito, ug bisan sila tagoon sa gikan sa akong pananaw sa ilalom sa dagat, dito sugoon ko ang mga tagwalo ug siyang mga paa kanila. Busawa naging lugar asa lapit sa kalibutan, bisan pa sa outer space. Kay matod pa Diyos, kung ka si babaw, yugyugon ka. Kung nakasilawom sa dagat, kuhaon ka po, padadaan kang mga mananap nga mupaa kanimo. Bisan ka sa pinakatumoy nga lapit sa yuta, di na gina mo silbi tungod sa nuclear war. Madagat ka man, madidto makas pinakataas nga pinakatumoy nga bukid. Kuhaon sa Dios, magkutkot, magkalot man kuno sila. Diya sa Seol, di gyud kuno gyapon magsilbi. Mag-underground ka man, motong gisgutan ni Bradani, di gyud gyapon. Ang nakaproblema manggod mga kahigala na mga chemical warfare karon dili na gyud magsilbi. Unsaon na pagkuan nga ang tanang tawo mohanggap magyug kag hangin. Muna nakaproblema gyud karon. Muna nga ang ato maniguro kita sama sa panahon ni Noe. Kung asa ang gihulagway sa Biblia o gisulat, tumanon magig kuno na matod sa ato Jesucristo, mao na lang gina ang atong sundon. Aha ang direksyon nga gitudlo gisulat sa Biblia adto gid ta mosunod. Ngun ana mga kaigalaan og mga kaigsunan. So ato nang susihon sa nakasulat sa Biblia. Mga kaigalaan, ang mga ilhanan, mga sain ba nining atong panahon karon sa pag-atubang nas dakong kasakitan nga sinatianan nato. Ang sitwasyon sa kalibutan karon mga kaigalaan o mga kaigsunan, dili na gyud siya ingon nga naa pa sa normal. Wala na. Gihulagway na sa panagna sa Biblia. Unsay prueba ni anak kung basahon nato ang Biblia, Brad Junril? Ato lang basahon diri Brad Macarayo no diri sa basahon sa Catholic Bible diri sa Isaias kapitulo 24 bersikulo 19 hangtod sa 20. Nagunob ang kalibutan ug misiak kini. Nagsusapinday ang kalibutan daw hubog. Nagtuya-tuya kini sama sa payag nga gikuso-kuso sa bagyo. Nabugatan kini sa kalapasan. Ini kapukan ni ini dili na kini makabangon. So na, ang sitwasyon sa kalibutan dili na gid siya normal. Mga kaigalaan o mga kaigsunan, nagsusapinday na. Sama sa hubog, sama sa payag nga gihapay-hapay sa hangin. Gamay payag nga gihapay-hapay sa hangin. Nabugatan na tungod sa kasalanan. Inig kapukan, di na makabakon ang kalibutan. Kana ang sitwasyon sa kalibutan mga kaigalaan o mga kaigsunan. Busa dili na angay kumpiyansahan. Ang nakasulat sa balaang kasulatan, ang panawagan sa Dios kinahanglan maminaw ang tibuok kalibutan. Kung unsa may panawagan sa Dios bahin sa tanang tao maluwas, tanawa gani gitingwa ang tanang tao maluwas, pero walo ra gyud ang naluwas nga gi-record sa Biblia, naluwas panaw slunop sinuwi ra gyud iyang pamilya. Kay maoy dituo. Pero ang uban nga patuo-tuo man as nuwi. Tuo man ka ana. Wala kay para sa sila nagisakto. Pero wala sila mahibalo nga tinuod nga ang Dios nagsulti, naghatag og instruksyon didto ni Noe bahin sa kaluwasan. Mao man ay nakaproblema. Sa tao nga wala gyud magpatalingho. Ingon ana nga sistema. Mao nga sa side na mo wala may gapanghilabtan. Depende ikaw mo ay magdala sa imong kaugalingon nga pagtuo, ikaw magdala maningkamot kas pagkabot sa kaugalingon mong kaluwasan. Mao man na siya. Musa mo na nga kami dili gyud makapaabot kamo nga mga listeners namo nga nagsunod sa among programa kanunay
dili mo makapaabot nga kining bakba namo do na may mga dili kaubanan namo nga among tirahan. Dili. Nakapokus kami sa among trabaho. Sama sa gibuhat ni Noe ni adtong panahon na. Nakapokus sa pagbuhat sa arka o sa pagwali bahin sa pagkamatarong. Kana may atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan. Ang sitwasyon sa kalibutan karon mga kaigalan o mga kaigsuonan, nahibalo na ang mga apostolis. Usa sa mga apostolis atong Ginoong Kristo. Nagpasidaan na nga ang kalibutan duna nanay gitagana na kini sa Dios. Asa gitagana? Pasagdan ta lang ang Biblia brad dani. Kung unsa ang kalibutan atong ang atong gisulti gitagana na ni sa Dios. Kung asa ni gitagana, ang Biblia na lang atong patubagon brad dani. Usa ang si Apostol Pedro unsay gisulti ni Apostol Pedro di ay brad dani. Ano atong basahon ang pahayag nga gisulti ni Apostol Pedro dinhi sa nakasulat sa Ikaduhang Pedro kapitulo 3 bersikulo 5 hangtod 7 kuno yung pahayag. Sila nagpakabuta sa tinuod nga butang nga mao kini. Nga sa karaang panahon pinagi sa pulong sa Dios dihayo sa mga langit nga nangalungtad o naglungtad sa usa ka yuta nga naumol gikan sa tubig. Og pinagi sa tubig nga pinagi niini ang kalibutan nga nalungtad kaniadto ginunupan sa tubig og nalaglag apan pinagi sa maorya mo sa nga pulong sa mga langit ug sa ang yuta nga karon nagalungtad gitagana alang sa kalayo gitipigan alang sa adlaw sa panudya ug sa kalaglagan sa mga taong dili Dios nun. Busa ang kalibutan gitagana, gihisgutan ni apostol nga si Pedro nga ang karaang kalibutan gipalunupan. Pero ang kalibutan nga atong gipuy-an karon gitagana na sa paglaglag bahin sa kalayo. Ug ang sitwasyon ni ana nining kalibutan gidugang paghulagway sa maulang gyapon nga kapitulo nga gibasa ni Bradani. Unsay prueba ni ana Brad Israel? Niya atong basahon brad makarayo sa maura gyapon nga sitas pero atong pagabasahon sa bersikulo 10 hilapos na nga 12 sa gibasa ni Bradani. Niya atong basahon apan ang adlaw sa Ginoo moabot sama sa usa ka kawatan. Nga unya ang mga langit magalungtad uban sa dagkong dinaguok ug ang mga kasugdanan sa kalibutan nangatunaw sa hilabihan kainit. Ug sa pagkasunog sa yuta ang mga buhat nga ani-ani ini sanglit kining tanan nga mga butanga pagatunawon man sa ingon nga pagkakinahanglanon gayod di ay nga magkinabuhi kamo sa pagkabalaan sa ug pagkadyusnon nga nagapaabot sa pagpadali sa pagpaabot sa adlaw sa Dios nga tungod nini pagaduslitan ug pagatunawon ang mga langit ug ang mga kasugdanan sa kalibutan pagatunawon sa kalayo. Busa sa nakasulat sa Biblia, munang pagkakinahanglanon gayud di ay nga magkinabuhi tas pagkabalaan. Mamantong pagkamatarong panahon pa ni Noe. Unya pagka-Dios nun. Unya ang kalibutan gitagana alang sa kalayo. Unya pagatunawon o ang mga langit o mga sudanan sa kalibutan mga tunaw sa kalayo sa atong nabasa sa Biblia. Balag unsaon man pag-interpretar sa uban ni ana nga mga magbasa sa Biblia. Basta kay maunay nakasulat. Gitagana ang kalibutan alang sa kalayo niya ng panahona. Munay atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Ug ang sistema tungod kay kalibutan gitagana man sa kalayo pagkahagba na, pagkatuman ni anang gibutang og tulpok nga musangko gitana pagtuma na sa Biblia ang kalibutan di nagyud pud mapuslan. Unsay prueba ni ana kun basahon nato ang Biblia Brad Rumi. Ato lang basahon Brad Makarayo ang nakasulat din sa Isaiah sa iyang kapitulo 24 bersikulo 1 hangtod sa 3. Ang atong basahon nga Biblia kini ang pulong sa Dios. Nagaingon dinhi. Pamati laglagon ko sa Ginoo ang kalibutan hangtod nga dili na kini mapuslan o pagatibulaagon niya ang mga lumulupyo niini usa lang ang dangatan sa tanan mga lumulupyo
agalon o sulugon, tig baligya o tig palit, tig pautang o tig pangutang malaglag gayod sa hingpit ang kalibutan o wala na gayoy mahibilin niini mao kini ang giingon sa Ginoo. Busa nakasulat sa balaang kasulatan giingon. Pamati, pagalaglagon sa Ginoo ang kalibutan. Pagkalaglag na parehas ra dangatan. Mga adunahan, kabos, tigpautang o mga mangungutang. Unsa pa gyud na kanang gihisgutan tanan lugar nga dangatan sa tao. Inig kalaglag niini. Mao na pagkahagba sa kalibutan, di na mapuslan. Mga kaigalan ug mga kaigsuonan. Kung atong aninawon sa Biblia, nakaredy na bata ni anang tanong? Nakaredy na bata? Andam na ba ang atong kaugalingon? Yan ang gitawag nga nakasulat sa Biblia. Unsay dangatan sa balaang kasulatan nga nakasulat? Asa padulong ang kalibutan? Ang dangatan nga nakasulat diya sa balaang kasulatan sa kalibutan. Unsa? Ang kalibutan na puno sa tunglo sa Dios. Tungod kay ang kalibutan nabugatan sa kasalanan sa tao, lukop na sa tibuok kalibutan. Maubitan na kung basahon bitaw, kumon man na, labi magkonsagra o misa sa patay, unsa man diha. Maubitaw nang naabitaw diha nga mugawas nga ang kalibutan na ang sala misulod sa kalibutan pinaagi sa katawag ang tanang ang tibuok kalibutan ang tanang mga tao ang sala misulod sa kalibutan pinaagi sa usa ka tawo ug natungod ang tanang mga tao nakasala man. Sa ato pa, ang tanang mga tao nakasala. Tibuok kalibutan. Kung ang kalibutan nabugatan sa kasalanan, ni anang panahona nga hukman sa Dios, laglagon sa Dios. Tungod kay ang tibuok kalibutan na ilalom sa tunglo sa Dios. Ug ang iyang desisyon, laglagon niya pinaagi sa tunglo, sunogon niya ang kalibutan pinaagi sa tunglo. Unsay prueba niya na nga nakasulat sa Biblia, Brad Junril. Ato lang basahon Brad Macarayo no diri sa Isaiah sa iyang kapitulo 24 bersikulo 3 ikaman nato sa 6. Ang yuta pagahimuon nga walay sulod, gayod pagalaglagon gayod. Kay si Huba mao'y nagsulti niining pulunga. 6. Tungod niini ang tunglo mao'y naglamoy sa yuta ug silang na nagpuyo sulod niana hikaplagan nga sad-an busa ang mga pumuluyo sa yuta nangasunog ug jutay lamang ang nahibilin. Busa sa nakasulat sa Biblia ang kalibutan nabugatan sa kasalanan, unya dito gibasa kaganiha, unya karon gibasa ni Brad Junril nga ang tunglo mao'y naglamoy sa yuta. Sa ato pa, puno sa tunglo sa Dios ang naong sa yuta. Unya tungod kay tunglo may maglamoy sa yuta, malaglag ug masunog, jutay lang ang nanghibilin sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Tanawon ta sa balaang kasulatan. Ikapila bang tunglo kung susihon ta ang nakasulat sa Biblia at tubangon nato Brad Jisrael? Katulong tunglo gid kana Brad Macarayo. Niya atong basahon diri sa nakasulat sa unang hubad sa King James version nga ang Pinadaya gitawag og bugna ug ang Santiago gitawag og Jacobo. Niya atong basahon sa bugna kapitulo 11 bersikulo 14 gingon, mingagin ang ikaduha ka tunglo. Aniya karon ang ikatulo ka tunglo moabot sa madali. Busa ikatulong tunglo ang makapahimong walay sulod sa yuta ug musunog sa mga ania sa naong sa yuta. Bradani, ikapila bang tunglo kung maoman ikatulo mang tunglo unsa bang ikatulong tunglo nga maoy muhimong walay sulod sa yuta ug maoy makapahagba sa kalibutan ug dili na mapuslan Bradani? Atong basahon na nakasupayag sa Biblia, Brad Macarayo, dinhi sa basahon sa Isaiah. Kaya ang kapitulo 42 ug sa iyang bersikulo 25, ingon yung pahayag. Kinsa ba ang ana sa tiliwala tungod nini ang iyang gibubuang sa ibabaw niya ang kasuko sa ang kakusog sa gubat o nagkapasilaob kini kaniya apan siya wala magmasayo nini o kini nakasunog kaniya apan kini wala niya ibutang sa iyang kasing-kasing. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan tinaw
nga ang ikatulong tunglo gubat di ay. Mga kaigalan ug mga kaigsunan, unang gubat miagi naman 1914. Unya ang gubat ikaduha Second World War mao man tong naa sa 1939 nagsugod hangtod sa 1945. O niya panahon na makatago pa base sa mga sultis katigulangan. Makatago pa. Nailangob. Makatago ka. Lasang. Katago ka. Pero karon tago. Mato pa sa Dios. Kwaon tayo ka. Laglagon kay kining panahon na mutumbas na ni sa panahon ni Noe. Mulabaw pa yun ni. Dako pa yun ning kasakitan. Apektado na ang mga isda ni ining panahon ng kalayo. Anggi tagana. Mga kaigalan ug mga kaigsunan. Dili nato na ipakabaliwala lang mga kahigalaan. Ngano man kana tinuod og kana pangandamanan, ngano man kinira. Kalayo ang gisgutan. Kung doon na may mo discuss niana nga sa huna-huna, ang mga nagsunod karon, tinuod bagyog kani nga ang kalibutan gubon, pinaagi sa ikatulong kalayo, gubat sa kalibutan kalayo. Mga kahigalaan mga kaigsuonan, nikuhag sampol ang atong Ginoong Kristo gani. Kung basahon nimo diya sa Lucas, Kapitulo 17, kung basahon nimo sa gisultis ato Hesus Kristo, 26 hangtod 29, grabe na. Naghisgot siya partis mga adlaw ni Noe. Nga wa mutuo ang mga tao, ang uban paspas ug balay, nangasawa na nagpamana, na nag-inom, na nagpangaon sa mga gidili. Gisgutan na pod niya si Lot niadtong panahon na. Diin si Lot gipapahawa kay dito sa Sodoma dito sa Sodoma. Kay niadtong panahon na laglagon sa Dios pinaagi kalayo. Mga kaigalan mga kaigsunan. Ang hinungdan ngano kung sa kasaysayan na kung basahon nimo sa Henesis na, mabasa man na sa nakasulat sa Henesis 19 nga kapitulo, naa diya makita nimo nga paulan sa Dios gikan sa langit ang kalayo niadtong panahon na. Ang kasaysayan ni ana nganong gihukman sa Dios gisilutan ang Sodoma, apil na ang Gomora niadtong panahon na tungod sa kasalanan nga nahimo ni ana. Gisilutan, humag silot, gipalingkawa silot ang kaluwasan atong panahon na pagbiya ra gid atong mga dapita. Didto sa Sodoma sa Sodoma silot niadtong panahon na. Gipabiya siya. Human nga nakatalikod siya, gihukman na sa Dios. Dito gikastigo niya, pinaagig kalayo. Human nga gikastigo, pinaagig kalayo, tanawa, napuy-an pa bang Sodoma, mga kaigalan mga kaisunan? Wala na. Walay makapataas kamot karon nga ang Gomora o ang Sodoma, gipuy-an sa mga tao, samas pagpuyo nato karon. Nga naas nagkalain-lain nga mga nasod. Wala na. Wala na. Na kung kana nga duha ka dapit, Sodoma Gomora, kung kana gipana sa Dios sa mapa, dabi kay gitagna man sa Biblia nga ang kalibutan di na mapuslan. Ang kalibutan gitagana sa kalayo. Ana na kung saon ta na pagsupak basta kay mao na ang nakasulat sa Biblia. Ana ra man na. Ang ato ani mga kaigalan mga kaigsuonan, naamay mutuo nga dili maguba ang kalibutan. Naamay mutuo nga mapuslan ang kalibutan. Naapod sa side sa PBC sa PEDM di man kami nagdoktrina mi. Mo bitaw nga ang kalibutan di na gyud mapuslan. Mo bitaw na nga ang kanta namo nga dunay bag-ong kalibutan. Busa dunay bag-ong kalibutan inig katapos sa buluhaton sa yuta. Mao man na siya. So ang atoa dia mutuo ka man nga dinhi lang gyapon ka magpabilin sa kalibutan, right nimo na. Imo nang katungod. Sige. Dadaa sa doktrina, umauna siya kuan, sige, to ka, puyo lang gyapon ta sa kalibutan. Bala na ni unsay kuan ani, balag may sama ni masinatian ng sa Sodoma Gomora. Kalayo ra to bradadi kas langit karon. Apil ang mga kuan ani. Tanan way exemption. Bulkan bradadi, mga tandog mo na bradani. Pag abot na mambuto na mga labi na mga intercontinental ballistic missile. Bulkan, linog, lunop, bomba, o guban pang mga kataragman may pakanaw sa Dios. Sistema kung na may dapit nga kuan na ato ra kita may nagdala mo atong kaugalingong pagtuo na. Pero sa balaang kasulatan sa balaang kasulatan gisulat na nga ang kalibutan dili na mapuslan. Unsa na dinhi ato karong ang atong tumong karon mao ni ang pagpangandam na lang mao ni siya. Unsay atong buhaton kinira. Nakasulat na naghatag ang atong Ginoong Kristo sampol. Brad Romy, unsang sampol usas atong Ginoong Kristo? Aduna gyud ipulong sa Dios makaluwas brad makareo.
Sige, basa. Ug atong pribahan sa pagbasa kining nakasulat sa Mateo kapitulo 4 bersikulo 4 nagaingon. Apan kaniya mitubag siya nga nagingon, nahisulat na ang tao mabuhi dili sa tinapay lamang kundi sa matag pulong nga magagula sa baba sa Dios. Busa dunay gisulti ang atong Kristo. May pulong nga nagula sa baba sa Dios. Ang pangutana asa ba pughan naton ang makaplagan ining panahon na karon? Kinalan maka-experience ka gid asa nang lapitan nga baba sa Dios nga magula ang pulong. Oo, so inaana na nga ato ging mabati. O nga kuha na nga sistema. Mao man na siya karon. Mao na nga pag abot niya ana, basta kay naa gisgutan na sa atong Kristo. Gutom, naay pulong nga mabuhi ang tao di las tinapay lang kundi sa patagpulong nagula sa baba sa Dios. Dili kay gutom lang. Tanang kalisdanan. Tulo ang gi-record sa Biblia ang pinakakuyaw. Unsa man? Gutom. Unsa pa? Kamatay. Gidala man na sa mga trahedya, mga katalagman, mga gubat-gubat tinagagmay. Unsa pa na? Mga katalagman. Unsa pa gyud na? Ang atubangon nga dakong kasakitan, nga dakong gira o gubat dinis kalibutan. Dunay gigarantiya ang Dios nga luwason ka. Unsay prueba ni anak Brad Junril. Ato lang pagabasahon Brad Makarayo diri sa Job kapitulo 5 bersikulo 20. Sa tinggutom magaluwas siya kanimo gikan sa kamatayon ug sa gubat gikan sa kagahom sa espada. O busa, luwason ang tao. Pinaagi sa kagahom sa espada, magutom ka man ug magubat. Ang pangutana mga kigalan ug mga kaigsuonan. Sa gutom, inana, di ka malbuhi sa tinapay lamang kundi sa matag pulong nagagula sa baba sa Dios. Ato pa, nana, sa pulong. Kaya ang pulong sa Dios gamahanan sa Hebreanon 4:12. Sa gahom, sa pulong sa Dios, nganong giingon man, o sa kagahom sa espada. Luwason ang tao panahon sa kamatay gutom, tungod kay ang pulong sa Dios, gipakasama og espada, ug ang muhatag ni ana, mao ang Espiritu Santo mismo. Unsay prueba ni anak Brad Jisrael. Niyatong basahon Brad Makarayo sa ang Biblia nga gitawag ang pulong sa Dios sa Episo kapitulo 6 bersikulo 17 gingon. Ug gamitan ninyo ingon nga helmet ang nahuptan ninyong kaluwasan. Gamita usab ninyo ingon nga espada ang pulong sa Dios nga gihatag sa Espiritu Santo aron ikasukol batok sa mga tao. O busa, ingon sa espada. Busa, gipanag-ingon ang pulong sa Dios sa espada kay ang pulong sa Dios gamhanan gipakasama gyapon labi pang mahait kay sa espada nga duhay sulab. Ang gahom sa pulong sa Dios nga makadipinsa sa tao pag abot ni anang panahona. Dios may manluluwas o tinuod man na. Ang Espiritu Santo manluluwas kay gikayusahan na samahan kung basahon diya sa Mateo 6 sa footnote sa Biblia sa Kristohanong katilingban. Pagbasahon sa De Passion sa Juan 14:15-17, ang Espiritu Santo manluluwas. Ang Espiritu Santo manluluwas, pwede sa iyang gahom sangpiton siya, pero nganong muhatag pa man siyag pulong? O, mao man na karon. Nganong muhatag pa siyag pulong? Busa, ang trabaho sa Espiritu Santo, usa. Muhatag sa mga pulong. Ang problema na karon, ining panahon na karon, asa na makaplagan karon ang mga pulong ni ana. Dini sa side sa PEDM, mga kaigalan ug mga kaigsunan, ang pagpamatuod namo naa sa dapit sa Espiritu Santo. Naa sa pagpangalagad sa dapit sa Espiritu Santo. Ug ang usa sa trabaho sa Espiritu Santo, magtudlo sa tanang butang unsay prueba ni anak Bradani. Ang prueba na nato makaplagan din sa basahon sa Juan sa version sa ang pulong sa Dios sa 14 bersikulo 26. Apan kung makagikan ako ang magdarasig nga mao ang Espiritu Santo maong ipadala sa amahan purikan ako. Siya magtudlo kaninyo sa tanang mga butang o magapahinumdum kaninyo sa tanan nga akong giingon kaninyo. Busang Espiritu Santo nga puli ni Kristo mo ka na magtudlo sa tanang mga butang. Busa, magtudlo siya sa tanang butang ug ang tao kinahanglan mo na giingon niining panahon na unsaan direksyon karon nga gitudlo sa Biblia kaluwasan na sa Espiritu Santo sa pagpangalagad Roma 7:6 ug sa pagampo diya sa Espiritu Santo Judas 1:20. Gipahibalo ka na sa mga tao nga nagwali sa balita sa Espiritu Santo sa unang Pedro 1:12. Kadaghan mo na nga gitun-an nga ang katumanan mga ministro sa PEDM. Ug nianang mga panahona nga naa diya ang pagpamatuod sa mga ministro sa PEDA makadangat ka sa pagpangalagad sa Espiritu Santo o sa pagampo nga gitudlo sa Espiritu Santo. Mga kaigalan o mga kaigsuunan,
Kung dunay mususi maura ni, ang usa nga buluhaton sa Espiritu Santo magtudlo sa tanang mga butang og sa mga pulong nga iyang ihatag. Ang PEDM walay ko kaulaw nga magpamatuod og mupruiba nga ang Espiritu Santo mohatag sa mga pulong. Ang gitutukan sa Espiritu Santo karon nga mga pulong labi na sa pagtabang sa mga adunay naghambin sa balatian, sa pagtambal o gingon man dipinsa nga magamit nato pag-abot sa ikatulong gubat sa kalibutan. Asa ang kaluwasan karong panahona? Dili na arka. Unsa ang kaluwasan? Espiritu Santo. Unsay gipabuhat sa Espiritu Santo? Mga lagad ka sa Espiritu Santo. Unsa ang iyang ipabuhat sa tao? Dawaton ang pulong nga gihatag sa Espiritu Santo. Maura na. Murilis og pulong ang Espiritu Santo. Mangutana ang uban. O niya kay nagwali man mong mga PEDM, makapruiba bagid mo kung dunay mo susi, marilis ang pulong. Susi lang mo. Susi lang ug unsa ka tinuod. Susi lang. Walay ko kaulaw na. Nagpamatuod mi sa Espiritu Santo, nahibalo pod mi nga ang Espiritu Santo naa siya karon sa pagtudlo sa mga tao. Maora na siya nga sistema. Walay ko kaulaw na. So ingon ni ana nga sistema, busa ang kalibutan bradani mo padulong magita sa pagkahagba, ikatulong gubat sa kalibutan, ang kaluwasan timbre man sa Efeso 4 versikulo 30, unya naa sa pinadayag 7:2 o 3 o sa pinadayag 9:3 o 4 nga ang maluwas kato ang mga tawo na timbre sa Dios sa Espiritu Santo diya silang agtang. Doon na dayoy gitawag ang paglaom nato kung gunubon man ang kalibutan, asa man taon niya ang atong seguridad nga dapit. Mga kaigalaan, doon ay bagong langit o bagong yuta, pinadayag 21 versikulo 1. Bradani, gipahibalo bagin na sa mga apostolis daan nga may bag-og yung yuta din dito nagpuyo ang pagkamatarong bradani. Last nga sitas na. Oo, gipahibalo jud na daan sa mga apostolis niya ni Kristo nga doon ay gipaabot nga bagong langit ug bagong yuta. Atong mga saon din ni nakasulat sa Kadong Pedro Kapitulo 3, versikulo 13. Apan sumala sa iyang saad, kita nagapaabot sa bagong mga langit ug usa ka bagong yuta din nagapuyo ang pagkamatarong. Busa mo kaniyang paglaom sa tao ang bagong langit ug ang bagong yuta. Busa in ana mga kaigalan ug mga kaigsunan, wala naman kami oras among panghinauton nga inyong nasabtan ang mga kamatuoran. Daan na ang Biblia nag-ingon nga dunay bag-ong yuta ug bag-ong dapit din didto magpuyo ang pagkamatarong. Mauna na nga sa kanta nga dunay o kalipay ini katapos ini sa buluhaton sa yuta. Doon na dayoy ginigawas nga bag-ong kalibutan nga giandam sa Dios. Kung i-search nato makita nato ang bag-ong kalibutan, Radani. So wala naman kita oras sa ngalan na lang sa balaang magtutudlo. Divine Master Holy Spirit na butang sa ako sa Philippine sa screen Philippine Association Divine Master Holy Spirit nabutang dia. Mao kana ang gitawag gipasidaan sa atong Jesucristo nga manluluwas mo kinunsa man ang kalibutan. Among panghinauton nga inyong timang-tibangon ng mga kamaturan aron sa ingon ni ana inyo nang mahukma nga magpasakop mo sa pagtulunan sa PEDM sa dili pa mo abot ang katulong gubat sa kalibutan. Kini ang inyong alagad sa kanginan, Evangelista Brother Hermogenes Macarayo, uban usab sa akong kauban nga mga ministro sa PEDM. Kinusab si Brother Danilo Nakwa. Kinusab si Brother Rama Camus. Kinusab si Brother Gisril Macarayo. Kiniusab si Brother Junrel Malinaw. Ako miingon, daghan salamat sa inyong pagmamati ug may gabi kanatong tanan.